Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ang lingkod na ha? May sultihan ta? Unsa man na? Ang buhangyo lang ko nimo. Nga, di lang nimo pakalitan si Shana. Haya ka bala ka. Gusto lang ko makikigala niya. Hain siya. Natugpa. Ha? Ang may pangutana lang ko nimo, Salome. Unsa man ka na? Sa adlaw na gidani mo na ako si Shana. Nagkadugo ka. Ha? O dugay na ko gustong mangutana ini nimo. Unsa man na? Unsa may naito mo nimo atong adlaw? Anong nagkadugo man ka? O nagpakiluoy ka na ko nga taguan si Shana. Anong nakahimo man ka sa pagsalikoy si mong anak? Wala na ko makaygayon og pangutana nimo kay emergency man kayo na itabo. Igo lang kang mingon nga taguan ko ng imong anak. Nga naman, Tungod kay gigukod ko sa mga daotang tao ni atong higayon na. huwag mo may balik ka karon kay wanay nagukod nimo, mao ba? Dili na ta manghisgot sa nangagi. Ang importante nga nabalik ko. Sa ako nang giingon sa unahan, wa ko malipay nga mipakita ka. Oh. Kay tingalig, kuhaon mo si Baby Shana. Elizabeth ang tinuod niyang pangan. Pero dili na ka na importante karon. Ang importante nga makita ko siya. Kana lang. Salamat. Di lang nato libugon ng huna-huna sa bata, ha? Sige na. Kuha na siya. Gusto na kong mutanaw sa bata. Eman, May tuyo ka? gusto kong mato sa karaan ni mong bay. O unsa man say nasuhod sa imong utok? Ganun mo adto ka man sa Mumbai ni Salome? Mo lang. Ganahan kong mahibaw sa mga butang nga to adito. Ganahan kong mutanaw kung tinuod bang imong gipanulti. Okay. Pero usa lang ka oras dito. Promise? Kalain sa kong gipati. Makita ko na karon ang bata nga akong nasad-an og maayo. Baby, Oh, may ipailaila ko ni mga friend. Kinsa man? hello. Baby, siya si... Dorina. Tawagan lang ko og Tita Dorina, baby. Hello, Tita Dorina. Gamay pa kaay ka sa diha nagkita ta. May mo pang muhag ko nimo? I'm sorry. Kining Sal, aning Dorina, unsa man, anay ka mukaon? May mo ba? Gusto ko makigdungan og kaon ni baby. Baby siya na. Dili naman ko, baby. Nako naman ko. Okay, sige. Dako na si Shana. Magpa-deliver lang tag makaon. Mao day din karaan nilang pay, ha?
kadako na ng hulagway nila ni Emma ug Dorina nga gikasal. Makarakot. Maudi ay nga dili gid makahimo sa pagpakasal si Emma nako. Tungod ay anang payhana. Huh. Okay. Kung may tinakuan siya dinhi, pangitaon ko kini. Kinahanglang maputol na ang ilang koneksyon ni Emma ug Dorina or Salome. Oh, kisa maning nanawag? Number naman. Hello? Nicole? Yes. Ako ni. Si Dr. Joseph Verdani. Hey, Doc. Nganong ikaw may nanawag? Nganong dili man si Salome? Nagkalitan ko ni imong papanawag da. Naniguro lang ko kung mao na bigyan ni ang imong number. Nga naman, nagduda ka nga mangingilan. Gamito nga sa imong opisina. No. Dili man sa ingon, ana. Kuan lang. May pangutana lang ko nimo. Unsa ka na? Unsa man mong tuigan nagka-classmate sa akong asawa, ni Dorina? Gusto lang ko may baw. Nakalimot na ko pero nakasulti na ko nimo sa tinuod, Doc. Classmate mi sa college sa imong asawa ni Dorina. Okay. Sige. Oras na akong pangutana nimo. Gisultihan mo na ba si Dorina nga patawgon ako? Nalimot ko, pero ako siyang sultihan karon kung mauli na siya. Okay. Magpaabot ko sa tawag ni Dorina. Sige, bye. Namakak siya. Muna akong favorite, French fries. Pero dili man na maayo ang french fries kung imuhang permihon, baby. Kamay lang. Okay, kamay lang. Cute kay ka anang imuhang picture sa wall, no? Pilay mo edad, ana? 4 daw. Ingon si Mami Giselle. Bright kayo siya, no? Water, please. Okay, honey. Finish na? Yes, Mami. Pwede ko mag-play sa sala? Sure. Ayaw sa paggawa sa tindahan, ha? Diya ka lang sa sala. Yes, Mami. Salome? Unsay sunod mong plano? Nakakita naman kaniya. May tingali nga. Di lang sa ka upakita ni pag-usab. Sorry. Ha? Ngano na nga yung magkagpasaylo na ako? Tungod kay gusto ko nga mahimo ng kabahin siyang pagtubo. Isip iyang tita Dorina. Unsa? Kinahanglang makita kung tinaguan ni Dorina din sa iyang kwarto. Kinahanglang makita na ko! Ika! Asa rin mo, ate mo? Eman, niya ka? Gihatagan ta kag higayon nga makasud dinhi. Na imo lang gubon ang mga butang dinhi. Gusto na nako makita ang tinaguan ni Dorina. Aron mahuman na ni kahasol sa kung nahuna bahin ninyong duha. Kapila ta nakapasabta. Gadi ka angay nga mabalakan ika. Gitabangan talang kang makita ang tinaguan ni Dorina nga bahandi. Una, gubon din nimo ang mga butang dinhi. Unsaon mo yung pagkakita sa mong gipangita kung anak ka mangitas mga dapit na dili taguan ang mga sekreto? Anhagit ka sa mga ilham sa drawer, sa mga nagsapaw nga mga dekorasyon sa bongbong. Oh, Imo na bang tanaw ng mga luyo sa mga dresser? Ha? Natanaw na ba nimo? Sama ini? Ha? unsa ba di ka? Hulungan na ka na, di ka? Ayaw kong pahuno nga! Pangitaon tang tinaguan si mga asawa! Unsa man yun ay plano ni mo, Salome? Hinaya ka ng tingog ni mo. Ug ayaw maghilak kay mahibong unya si Shana. Unsa man yun ay plano ni mo? Ay, tagog pakulbae. Gisultihan ta na ka sa kong plano, di ba? Makita na ko nimo kanunay sa inyong kinabuhi. Ug gusto ko nga ako ang muhatod ug mukuha kang Elizabeth sa eskwelahan. Ako Unsa? ang mubantay sa bata.
ako ang mubantay niya batok sa mga dautan. Gusto na, Erika. Gusto na. Ano pabuka ang ubang mga butang. Mahalo na, Erika. Wa ko'y labot ko mahalo ni. Ang akong gusto nga makita na nato atong gipangita. Gusto na lagi. Gusto na. Nahurot na bugtuhan ang mga butang din sa kwarto namon sa lamay. Tanawa, Eman. Oh, unsa na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!